Mga kagtang sa nami karon diri sa Hampangan. So, busy kay mag loto mi sa akong mga pamilya. Na-hire di ay mi. Unsay ngan sa atong catering? Wa diri didto ni mga kagtang. Mao ni among ko. Sa ato sanay utang dira kay mag kuan mi. Ay, di ba? Sakpas. Oh. Swapa ka ng mga kapilya. Pwede na ito mag-catering. Oh, kitiring ta. Mamakon siya matikkantan. Ako itigluto. Naitigluwag pa na. Tikilaw na, tikilaw. Lain Na, ako. ako kang ikuan. Pagmulon ka na po. Tikilaw ako kay ako may ano dyan. Football. Sirayag maubol. May kauban kay Saan po ka? Lingkod sa dito ka. magpasadol sa trabaho. Awi nga na. Kuan dahil ma? Magluto dahil may o kuan. Sige na amplitada. Apri man ma. Ma, apri. Apritada. Amplitada dahil. Amplitada. Di ba di ka doon ang kuan eh? Ako bihaw dia. Paaka. So, amo ning hiwa-hiwaon kay mag-aplitado. Ampli. Mag-amplitada. Apri. Apritada. Kita lagi. Tabang yung i-introduce ang Di, mag-vlog man lagi ta. Yes. Nay, mga viewers na to. Tagamay ra. Kasi maningana na, sakto na ni. Hindi ko may It's kabichi. Magiwa-hiwa ta kay aron maluto na. Actually, ang oras na to karon is mag alas 12 naman. Magluto pa ta o apritada. Bola lang yan. Nanay, yung tawag Mama Bonji. Nanay. Upay, tawag ka mong nanay Mano. Tatay, din ta dapat di na magkapareha kay si Andre maglula man. Mausog ra po siguro na tawag. Wa gani ba ang bilin na tayo nga ug pag ikaupat na laki mura yung tatay nanay anan ano ba dala mo yung tatay nanay na Sabuhan ni, unsa ni mo na? start Pampalapong tunday. Wala ko. Ang basta kinaipalit na rin ko. Okay. Hindi ko ano to kay managkot ko sa pata. kay aki kay nagbalik maghahantong butso mo na gabos oo aw lagi na ipaaso ma oo dudong diri ra lagi eron Nabi. diri ra dali bidaan ka namo Ito naman ang pambaga. Niwaan mo ate. Sakto na na ma. Sakto ni ma. Mausap pa mo naman ah. Kailangan ko ng lips. Mga hintay. So mga kagtang. Ano na ita. Makita na ito sa sila. Na mama o, niguro na sipiwa. Manatiyog-tiyog. O dapat ay daghan mo dahil. ayo Wala lang kutsilyo para kanong Na. lalo lang sabi na kunali na Tapa to ah. wala mo putay tataran. wala pagluwa Ingani siya pag mag-apritada. Kasi nakasilay lang yung
Ampli. Mag-aplitada. Mag-aplitada. Dari mau haif mah. Unsa lang tanin mo kon day Mayroon ba? last way ni mo day para magtan-aw si day. Ni ba mo kay kalutog aplitada? Apli lang pero aplitada. Agaw kay minudo raman. Mao gani na usara na. Ay, ito minudo kay. Ay, lahi. Inom mo. Gagmay. Oy, bisa ko usaon kapag hiwa ba sa minudo. Maluto raman ko na basta Ay, mga ingredients halo ra na. Ayo bidoro tayo bago yun. Mana? Tambok. Ya mapunan tambok na rin ah. Mau ni pamantika no. Naman mo ano? Ayun na sanay na mo. Gawas ang kapuso, tapi ganit ito na naglingkod sa banig nangihi. Tada ka to. Wala ko ako trapo pagkahuman. Ito trapo ang banig. Pwede rin. Kami magiwa ano? Katog ma. Ngilahi aga tong tambok-tambok kay mo tay. Una ho bisa. Dito. Ang mga Madara madara. mantika. Mau siguro sa tayo na ay na may unod-unod. Wala gitantaran. Tantaran. Ako ra ma be. Ako ra ma. Ambe sa ito na sa kuwarte na. Ito na sa atera palihog. Malihok ko dira. Di ka mo. Lihok tao kay tabangan ko ka. Unsa day kay gikuan sa liston? Hapon. Kanili ka pandulan. Kapandulan dito. Oo. Sa ayaw ka unsa. Ayaw ka ang kapandulan ko. Dili ko Kanang tagana di ay dili. Pero kana primero dito ang ino nga dili pwede magkaog kani. Oh no, dili ko kapag Yung man napasabot ato mo Hindi kay agad ko nga di ay nga ay nga gitagana gitagana agad kani. mga piyesta ana. Gaog. Naya ko mga isuon nga. kay nakabutan ka na dito sa pakuan kay ayaw ka magkaon o karne pag inom o ilimnon nga Kapandulan ta sa atong mga silingan. Mm. O muingon ta nga pwede ra moingon nga diwa man jud ko nagtagana karon. Kay di wa nang gani ni ana. dito to mapalit ako Oo, mupalit lugsong ko sa lungsod. Matunong, bahalag matunong pista basta dili man to para sa gihalad Di ba nila. cubes? Dili manggod ay. Dili manggod. Kitang tagtungod. Way kaso na nato. ang Kay sakuan wa na sa uban na Katong sa uban na. Kagawas Kapandulan na. lagi. Makaingon nga naman gadto kung atol man gadto Saan man? ana. Dugag mayon kay gamay ra ang kwan. ayaw ka na kanang sakto mura size ani po Na mapandol na naman po ka na hay baw naman sila nga. Eh, mo nga do ra pagpasensya, pasensya na to kay bawal mo gadto niya. Kung kay naara da man ipa ko di ka tuon nga. Juon jud kalit. Yung kuan para usok yung taga na mga gadto ana. Hindi nara diha. Wala ginigingon ni tatay nga. apa naglingon ni tatay sa una nga Ug kanang nasa lungsod. ambit ay mo kon mas tatay ka ng pambitan wa yung nga gi ka nang kana bang ipaihaw ra para pambitan ambit ni tatay kay para ipakaon sa mga anak yan ra Nara sa ato. pero kanang ay pero kanang na ay Pero ginana gadto nga. Ano lang, Ay, kung gadto ta kay kuan mo na. Medyo tujo bang Tul gadto pudok kuan. di ko na. Di mo kay baw naman tanga di kay kami gani ug moadto mi sa pikas ilaki ba. Kay pista sa ila no. Ana ra mami sa gawas nang lagi jud na handa sang nanay. Di jud sila mga agdala mo ma. Oh, lagi kay ko sa Lagi. man. Di sila mga agda kay baw mga jud. Di jud ay. Ang kanang wa kasabot. No, lagi nang
Mga doon na lang tagpasensya kay nahaan na sila kayo makasabo. Da ka nang wa pa kahibaw, parehas nilang kuan. Ang dahon mi, may ngam sanay. Bawal na sila. Sanay. Uy, tao nga. Ang kuan ba Respeto ba? May respeto sila sa atong kuan. Sa atong beliefs. Atong kuan ba sa atong simbahan. Trina. Doktrina. Ang kanunay na lista ni Ria. Trina. Mana man ja ato mi sa pikas kanang maningil mi ja maato lang kuan dito sa pikas pod kanang sa side sa papa ni Haki. Pista. Dahil na silang pista ni nanay o kanang sa side nilang nabarusa. Dahil man magpista man ang kaugalingong nabarusa. Ja. Ato mi. Dali dong pangamo dong. Tunguna. Na bawal man mi anak nay. O bawal mo ani nga naman. Mato mo ko anan nga di Pero na man mo. ako sa parang. Karon di na mga da. Di na eh. Mingon na lang sa di na bawal man dai mo anin no. Bawal man dai mo kaon. Di ba upo? Okay na para sa nang buo. Kaya ka nang kuan ba yan ang buo ka ng pagkakalungin. Nang patubuan ba yan. Man kita mo nagpatubo sila man. Okay man, anong gruman? Basta dili sugda ko kaado ang kuan. 6% naman din ang patubo. 10% to sa kuan bro. Okay na. Dili member na KC. Sila na nakasaan. Ay na mag-imong tra. Ito dai te gada like ini kanyo here te kana mo buko te sa niyo right. Ay Ato rin. Apa dong? Apa ba man? Mag-usap pa talaga na kuan ni ara man no. Ani ka niyo ya ba nang ba Kaya na may buko. Unja. Kita ba ang service? Okay na ka gabi New Year ika ulo na lang. Ah, ni ka ugma na. Ika ulo ba gabi ito. Kita ba ang service dito? May service simbahan. Nay lechon ni mo mga sa binayad atong lechon. At daw maka. New Year kaya na. Ani ka ugma na. Ika ulo na gani katay ulo man mag-service na ya. Ayo ali dia. Eh nagkaulo na na day. Ya may haro na siya na. Bana na ba? Ako na ba tiya mura-mura na sa dito ni Berto. Patay itong kasi ilong kasi po. Wa lagi na wa. Ihain. Nadanga dia tentahan kita. Umati at sa ubos. Pahod na si Berto do. Wa mo na Berto. Wa na Berto. Diha nagbalik-balik ako. Ako man ko Dako na Burot ni. Kung sa yun yung tay ko to o katong dako naman itong kaha. Atong dapunte. Kay napa besos. Manggo ng sauce. Ha? White sauce. Saan mo na? Kaya mo na po sa African ng white sauce. Suot. Ay. Tumo, makati. Tama pa panapot sa besos. Tada ko ng besos. Ay, nagkregon. na-isnos siguro dia. Ay kanang nang gigawas ni Ibi. Gamay na naman na eh. Tuyo naman eh. Ato na ba? Ikuanan sa kuwan. Sakto na na. Gamay na naman na. Kaya kuwan. Iron! Uy! Ay! Kare. O kala. Kuwan ko ng sauce guys. Nakay tomato sauce. Tomato sauce. Ah, tomato sauce. Pila kuwan. Padagani. Tomato sauce o tomato paste. Ah, gamay na tomato paste. Puti nga tapong gamay na puti nga sauce. Ilog man ani. Ay, kita po rin mapawa. Igawas na naman naman. Nakapay photo naman. Pablo. Sabok.